Dagkuan na sa crayfish pero dili ni mao ang atong buhion ug mahuman ni atong fish pond. Padayon gihapon ta pero mag-finishing na. Adlaw Martes na gid guys sa maura gihapon nga bulan pizza 26 og diring dapita nagkining kuy gud mi sa akong asawa kay pertigyong inita. Tungod kay gusto gid namo humanon ang pagsaking diri ang nahitabo. Naapsan hinuon mi sa ulan nga perting kusuga og ang akong finishing wala gyud hinuon marudila. Nalugaw ang akong minasa sa tubig nga perting daghana hinungdan nga ang akong giplastering ni dahili na mao nga tiwas sa giniglantaw ning video ha aron makita ninyo unsay nahitabo namong duha ug diring dapita naluoy jud ko sa kong asawa di gyud matagna ang disgrasya mao nga kamo bisag asa mo mulakaw ayaw gyud mo kumpiyansa kay tanawa akong asawa naglakaw nagkiang-kiang na wala man gud siya kabantay guys kay nagdala siya sako na aday iro nga naghigda sa dalan so wala gyud natuyo iyag yung natumban pertig yung lataa sa iro natingala ko guys makapiang day nang anak sa iro guys wa jud ko nasipiat guys anak gyud to sa iro guys pero pag anak niya guys baho na kini manggong mga iro guys bisag asa ra mga anak bisag tunga sa dalan mga anak mao nang kamo guys ug maglaka mo sa dalan tanaw-tanaw gid mo sa dalan ay gyud mo tinanga guys kay tanawa nga akong asawa o di napiang og diring dapita ka perting inita ginhawa sa tagamay og diring dapita guys ayo lang mo katingala kung nay nagbitay-bitay dapit sa lubot sa akong asawa kay maunay sign sa prat nga gitukod namong duha ang ngalan sa prat namong duha guys prat prit pururot o mao na guys mao bitaw na sa among prat guys butangan gina dapit sa lubot ug kanang hapin guys kay basig magpururot dipinsa na daan guys bitaw guys joke lang lisod po kayo magsigitag seryoso dali ta matigulang og sa wakas guys nahuman na gyud namo og saking ang mga balas og ang sunod namo nga gihimo nang hulami og screen og among gisala-sala kinahanglan ginato ni gamitan og screen kinahanglan ginato salaon para malahi ang dagko kay panalagsa na ay sagol nga dagko nga bato gianam na dayon akong saking guys para makamasa nako ug makasugod nako pag finishing wa na mo mahibalo guys nga ang oras apiki na wa gid mi nakahangad nga ang langit nagmugot na perti ginamong kumpiyansaha kay kung imong lantawon init pa og diring dapita ang vlogger nagbanat-banat na pero perti nagyungkol ba di gyud babayran og kwarta ang kakulba nako aning orasa kay bisan tuod perting inita pero naapoy tubig nga gikan sa taas nga nitugpa sa kong likod nga perting bugnawa mao nga gikulbaan jud kog maayo kay nakahunahon ako kini sign na gini sa ulan ba ako na guys so pakoy tarong taon guys unya ulan pa gid guys wa pa na ako to narudilag tarong guys o diba ang vlogger perting luya kinsa magudi mo like ana god kinsa magudi mo share ana god kaluoy anang vlogger luoy kayo luod kayong naong og diring dapita tubig pa imo pay tubig hinungdan nga ang minasa nalugaw na mao nga kung gihimo ni balhin na lang ko diri sa dili maigo sa ulan kay bisan nito ang nang kakusog sa ulan namang gihapoy panalagsa nga taligsik talig 7 talig 8 daghan gihapon makabasa ra gihapon so kini nga sistema ang simento dugay gyud mo uga dili gyud malikayan nga ang pagrodila magabhian pa pero okay ra kay ang fish pan ako aman muna resulta sa ulan guys di gyud ta karodila dito ra nga ako narodila guys napsan di ko sa ulan so kini napsan na gini sa ulan diri guys panikahi guys og diring dapita ang langit ngit-ngit na padayon ra gihapon ta sa pagrodila sa simento nga basa pa tanawa ang vlogger kining kuy na kay ang oras gabi na bisan tuod nakailis na pero ni balik pa kay kinahanglan pa man magrodila guys ayo ba ninyo kalimti uban ni baya mi ani among business guys tanawa baya ninyo perminti among mga video nga i-upload guys abangi jud ninyo guys hangtod nga magbuhi na tag isda diri guys hangtod magharvest ta guys kining atong pag voice over guys nga kargado og guys na bas na hinunta guys kay sira ta guys sige ta guys bitaw i-support intaw ninyo ning pobre wa may laing magtinabangay kita ramang gyud nga naa diri sa kalibutan ni Facebook kung nakahibalo lang mo nga kanang inyong isa ka like dako na kay nang tabang para sa amo kay kung wala mo ni support sa ako wala gyud pod nako naabot ni kung unsay naabot nako ron hangtod diri lang gyud ang atong video guys og kita-kita ta sa sunod akong upload.